Nakuhaan og Batsikorno ang usa ka 15 anyos nga estudyante sa Alternative Learning System kon ALS sa Bulacau Community School atol sa gipahugtan nga seguridad sa naasong tunghaan. Ang report ni Alan Domingo. Gipakita sa school principal ang nasakmit nilang Batsikorno gikan silang ALS student niadtong adlaw Miyerkules. Na-detect matod pa sa metal detector ang Batsikorno atol sa gipahigayon nga inspection sa mga bata nga misulod sa eskwelahan. Wa dihang tinunan sa eskwelahan atol sa pagbisita sa Balitang Bisdak apan matod sa principal nga gipatawag nila ang bata kauban usab ang magtutudlo o gipaubos sa counseling. Apil sa gipatawag ang ginikanan sa tinunan. Then nakaschedule ta og conference sa parents kay ang matod pas bata nadara daw ni sa bag gikan ni sa bag si ang kuya niya nadani ang bag si ang kuya. And we will validate that on Monday kay naka-schedule nami sa parents o conference. Giklaro sa principal, Marshall Termoso Jr. nga daan na nilang gipahugtan ang seguridad silang tunghaan diin susihon yod ang mga dalas mga estudyante sa dili pa sila mosulod sa classroom. Ganin atong nakalabayng tuig lang, nakasakmit usab sila og usa ka Batangas knife o gamayng Batsikorno. Katarungan sa mga nasakmitan nga mga tinun-an nga dipinsa sa ilang kaugalingon ang mga hinagiban batok sa grupo sa mga batan-on gawa sa eskwelahan nga mangbuli kanila. Hinuon na resolbar na ang isyu human mihatag gilayon og dinalian nga aksyon ang eskwelahan. Naghimo sila og manual sa pag-address sa mga isyu sa mga bata lakip na usab ang bullying. More gangster ba? Kani-kani. Oo, kani duha. Oo. Dayon wala ang atong estudyante ani na ato nang na-undergo og ganing kuan counseling, dayon wala na sila grupo. Then ato nang i-sustain karon nga year. Nga mag-close monitoring kita sa bullying, and even in the first day of school ako jud ni sulti sa flag ceremony nga we don't tolerate bullying. Sa nahitabong massive shooting sa Tacloban City, dili malikayan sa mga ginikanan nga mabalaka sa ilang mga anak. Busa ang uban kanila nagsakripisyo gyud nga magatang sa mga bata ilabi na kadtong naay mga special need. Ulbaan man kay kuyo sad baya pero maong amo na lang jud ko ano hands-on nga ko ano ng mga bata. Para safety ang mga bata. Wa bay mga problema ato nasugatan? Wala man diri sir. Peaceful ta. Samtang gikinagdang mo request ang principal sa Bulacau Community School sa DepEd o sa Cebu City Police Office nga magpahigayon og active shooting drill sa ilang tunghaan aron matudloan ang mga bata og magtutudlo sa mga ayang buhaton. Simba ko dunay susamang panghitabo sa Tacloban City. Adunay mo kapin sa 2,000 ka mga tinunan ang naasoyng tunghaan. Because na-practice madag earthquake drill o fire drill, but tungod sa panghitabo atong sa Tacloban, we might as well practice the shooting drill, no? Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.